atong issue karong adlaw, duha ka managers. Naay duha ka manager nga naay nagkadaiyang mga janitors. Ang ngalan si ilang janitor si Juan ug si Pedro. Usa ka adlaw ni ana nagpahambugay ang duha ka managers. Kinsay pinakabulo sa duha nila ka janitor. Gitawag sa usa ka manager ang iyahang janitor nga si Juan. Og sa dihang pagtawag niya kay Juan, giingnan niya si Juan. Juan, na ay 100 pesos. Paliti ko dito sakyanan nga Pajero. What? Mitubag si Juan sa iyang manager. Yes sir, karon dayon. Ingon ang manager ni Juan sa iyang amigo, tanawa pare, pagkabulok ni Juan. Unsaon niya pagpalit sa sakyanan niya Pajero sa kantidad nga usa ka gatos. Mitubag ang iyahang amigo nga manager, kung bulok ang imuhang janitor nga si Juan, mas bulok pa ning akong janitor nga si Pedro. Gitawag sa manager si Pedro og giingnan si Pedro. Pedro, tanawa daw sa opisina kung naa ako dito. What? Mitubag si Pedro, karon dayon sir. Og ni katawa ang duha ka manager, tanawa pare, pagkabulok sa ako ang janitor na si Pedro. Kabalo siya nga na ako dire, tanawon pagyud ko dito sa opisina, pagkabulok. Sa wala nila damha, nagkuyog si Juan ug si Pedro padulong sa ilang mga sugo. Ug kalit lang ni singgit si Juan kay Pedro. Draw! Mitubag si Pedro. Unsa man Juan? Sa tanang pinakabulok nga manager, ako agyo. Mitubag si Pedro. Nga naman Juan, gihatagan niya ko og 100 pesos. Mupalit daw kog sakyanan nga Pajero. Pero wa din siya misulti unsay kulor ang iyang gusto. Mitubag sa si Pedro. Kung mas bulok ng imuhang manager, mas bulok pag yun ning ako Mitubag si Juan. Ano man? Gisugo niya ko tanawon sa opisina kung naa siya dito. Unta, bright siya. Gitawagan niya lang sa cellphone ang iyang sekretary. Hello? Naa ba ko diha? Mga pamalandong sa istorya, dili importante kung wala kay kahibalo. Ang importante, nagmatinumanon kita sa mga sugo sa atong amo.